Kabalo ba mo og asa ang pinakadugay nga samgyupsal diri sa Misamis Occidental? Nagsugod pa kini sa year 2020 ug hangtod karon ginabisita pa gyud siya sa mga Misamisnon. After sa peaceful and reflective Holy Week mga ka-people, balik na punta sa atong normal routine. And of course, we all deserve a reward. Right mga ka-people? Maong diri na ta sa G-Grill Samgyupsal, the only Samgyupsal spot nga ako nahibalan diri sa Misamis Occidental. Ug kauban na ako karon ang KK vlogger ng Oroqueta City si Miss Caris Indos. Usa sa pinakaganahan ako diri mga ka-people kay grabe ka presko ug kahinlo sa ilang lugar, labi na sa ilang mga karne nga gigamit. Ang mas nakanindot pa, aduna pay daghang choices nga imong mapilian. Maong sa mga pork, chicken, beef lover, perfect yun ni para sa inyo O available na po daan nilang Japanese gyusa o Korean kimchi. Usapot sa nakapa-exciting ani mga ka-people kay ikaw gyud ang magluto sa imong pagkaon. Maong perfect yun ikaw ba nimong pamilya o imong mga higala mga ka-people. Maong enjoy jud kayo mga ka-people kay ikaw man gyud na magsugba-sugba sa imong pagkaon. While busy mi og suba-sugba, ako aday pong pasalamatan ng G-Grill sa ilang pag-andam sa mua og mga pagkaon. Labi na aning naa sila unlimited nga litos. O napod sila pinakalamiang pork, grilled, and all-time best kare-kare and spicy buffalo wings ang grabid kalamian mga ka-people. Usasad sa pinakaganahan ako diri mga ka-people kay no time limit, only food, and for only 360 pesos makatilaw na jud ka sa ilang samgyupsal and ma-enjoy nimo ang place. Maong approve jud kayo namo. And shout out to Sir Fritz Bulawin nga dili ra halatang nabusog ug na-enjoy. And also shout out to Miss Jai and Miss Caris for joining us. Og diri na ko sa akong favorite part mga ka-people, ang paghurot ani tanan. So don't forget to bring your family and friends para bibog yutang tanan. Kung nag-crave ka og samgyupsal, visit na diri sa G-Grill Usami City.